Makaipsot sa kamot sa Sidiyo Malay-Balay ang usa ka pakir og pinya. Human nga misulay og ripak og jabu apan malampuson kining nasikop sa gikasang drug buy-bust operation. Pasado alas 11:29 sa gabi, Nobyembre 17 tuig 2025 sa Purok 5 Barangay Linabo, Malay-Balay City. Ang dinakpan na ilang nga si alias Papar, 37 anyos ulitaw, residente sa Purok 2 Barangay Linabo, Malay-Balay City. Kun asa ang dinakpan na palitan og usa ka sachet sa gituang shabu sa kantidad nga usa ka libo ka pesos. Samtang atol sa pag-body search sa mga suspect, nakuha sa iyang chest bag ang usa ka Colt 45 nga pistola nga adunay 7 kabuhing bala, unom ka nagong puto sa cellophane nga adunay sulod sa gituang drug ng shabu nga gibana-banang mutimbang og 30 gramos nga adunay estimated drug price nga 204,000 pesos. Sa karon, ang dinakpan paslak na sa Malay-Balay City Police Station og posibleng sa BJMP Malay-Balay na kini magpasko human nga pasakaan og kasong paglapas sa Republic Act 9165 kung pagpayuhot og droga. Mga katropa, kung gusto ta mahimong himsog ang kalawasan, tumar og Santon Vitamin C. Gikan na lamang sa 11.7 XFM Bukidnon, alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Christian Bakyugon, XFM News.